Mga kaigsuunan, mayong gabi sa tanan. Kini nga video mga kaigsuunan, alang sa tanang mga kaigsuunan ug manghinaot ko nga atong paminawan pagsulay kay kini usa siya kadako kaayong tabang alang sa matag usa, kini pagpakabana lang o paghigugma alang sa mga katawhan nga ingon nga kitang tanan gihigugma sa atong buhi nga Dios. Mga kaigsuunan, manghinaot ko nga ang matag usa musugod na unta tapag kaalinggat nga naay something sa atong mga kinabuhi or sa atong mga dapit nganong grabe na ang mga trahedya karon nga miabot. Kung dili linog, bagyo. Kung dili bagyo, tsunami, buhawi, o bisan unsa pa. Or naay mga nagkalain-laing klases katalagman mga kaigsuunan. Mga kaigsuunan, atong hinumduman kanunay kay kasagaran atong madungog moingon ang tao nga kining tanan pagsulay lamang. Mga kaigsuunan, kini siya pakikiramay sa mga nagkalain-laing dapit nga diin na mga kinabuhi nga nakalas, dili sayon. Sakit paminawon ang atong mga mahal sa kinabuhi, mahanaw mga kaigsuunan, pero ako mga panghinaot nga unta, kitang tanan, kung pwede nga hatagan natog dakong pagtagad ang mga pasidaan ug pagpahibalo sa atong buhi nga Dios. Dili na lang ta ng religion, mga kaigsuunan, dili na ta ng relihiyon ang ato pagminahalay sa usag-usa. Kaya ang pulong sa Dios alang ni natong tanan. Excuse me. Ang pulong sa Dios mga kaigsuunan nagtawag nato sa taas nga panahon. Sa Proverbio Kapitulo 1, nagtawag ang atong buhi nga Dios. Apan, niingon siya nga walay tao nga nitagad. Wala mo magtagad sa akong pagtawag ninyo. Munang ang Ginoo nagpaalinggat tungod kay duol na gyud kaya ang pagbalik mga kaigsuunan. Ari lang tas linog alang sa mga kaigsuunan sa dihang dapita sa Bugo, sa Cebu. Atong pagbati nga naluoy ta, of course, dili sayon, dili lalim nga mawadaan og mga panimalay, ang gasto, dili sayon kung asa matulog. Pero mga kaigsuunan, kung mubati man ta og kaluoy, nasamot ng atong buhi nga Dios nga maluluyon siya kaayo mga kaigsuunan. Maluluyon kay atong Dios, pero nganong nahitabo sa atong kinabuhi ning mga butanga. Nga unta nasayod man ta nga ang Dios gugma. Ang Dios wala ba makakita ani? Nakakita siya aning tanan mga kaigsuunan. Naay something nga gipa-aware sa Ginoo sa atong kinabuhi nga nag-ingon siya sa Jeremiah chapter 18 verse 8. Jeremias kapitulo 18 bersikulo 8. Nag-ingon siya magsunan sa balang kasulatan nga ang usa ka lugar, usa ka nasod, usa ka dapit or hugpong sa mga katawhan diin ni anang dapita kun mubiya sila sa ilang dautan nga mga kinabuhi o dili maayo nga kinabuhi, ningon ang Dios, dili nako dayunon ang kadaot nga akong giplano ni anang dapita. Sa ato pa mga kaigsuunan, ang katalagman di ay kinsa man gid ni. Kung atong susihon maigsuunan dili ni iya sa kaaway, walay karapatan si Satanas nga mugunob or makagunob basta-basta sa tao magsuunan. Akong ipahibalo nga kining tanan wake up call ni siya magsuunan. Dili ni siya sayon nga moingon ta nga pagsulay lamang sa katawhan tungod kay kinabuhi na kalas. Mga kaigsuunan, sama ba sa usa ka sanglitanan mo kakugamay sanglitanan para mas masabtan nato. Ang pagsulay ingon ani, pareha ba sa eskwelahan? Ang usa ka maestra ang mga estudyante nga maapil sa pagsulay or examination, katurag yung mga estudyante nga nasakop anang maestraha or estudyante ka ng eskwelahan na apil ka sa mga pagsulay o sa Tagalog, pasubok ba na sa Tagalog, examination. Dili pwede nga iapil sa pagsulay ang dili estudyante. Mga kaigsuunan, lahi ang pagsulay o lahi ang mga wake up call. Lahi pod ang badlong, lahi pod ang consequence mo isunan. Kaysa Jeremiah gihapon kapitulo 10 bersikulo 10 nag-ingon ang pulong sa Ginoo. Ningon diha, ako lang yung basahon mo isunan. Jeremiah chapter 10 verse 10. Ang linog makaisunan unsa man giday nakaingon? Nganong milinog? Jeremiah chapter 10 verse 10 nag-ingon dire. Jeremias kapitulo 10 naingon. Apan ang Dios mao ang matuod nga Dios. Siya mao ang Dios nga buhi ug ang hari nga walay katapusan. Sa iyang kasuko ang yuta mukurog. Sa iyang kasuko mga kaigsuunan ang yuta mukurog. Kitang tanan mga kaigsuunan dapat magsaligta sa kaluoy sa Dios. Pero unsa man kay nasuko naman siya, mga kaigsuunan, unsa bang makapahupay sa Dios?
ang makapahupay sa Dios, kinahanglan ang tanang tao karon kutob sa mahimo unta kay duol na kayang pagbalik, gipalangga tas Ginoo. Kung mahimo ang tao maghinulsol, mobalik niya, Lord, unsa bay amo mga pagkulang Ginoo? Una sa tanan nga dakong pagkulang sa tao makisunan, tungod kay wala maning kamot. Una sa tanan sa dili pa ta mosusi sa balang kasulatan. Mga muyo ta sa Ginoo nga, Lord, tabangi mi Lord nga amo og yung masusi, labas ta tanan masabtan namo ang imong kabubuton. Dili nato ipataas atong kagalingon mo isunan kay ang Dios nagtawag na. Dili na ni tiaw-tiaw magisunan. Ngano man, bisan asa nga dapit karon hilabyan, grabe na kayo mga trahedya. Patay, kung mabagyo naman, patay. Diri sa amua, nakaagi mi itong grabing linog. Labihan kakusog, itong linog nga nahitabo diri sa amua, diri sa Negros Oriental. Makalilisang. Pero mga kaisunan, kini pagpaalinggat lamang sa matag usa, kay kitang tanan gihigugmas tong buhi nga Dios. Mamalik tas Ginoo naay tanan naay paglaom, maghinulso lang ta susiho na to atong kinabuhi kung naa pa batas matarong nga dalan. Kay kung wala naman magisunan, balik sa Ginoo. Mamalik ta kay niingon siya dili niya dayunon ang mga katalagman basta mo balik lang taniya. God bless sa matag usa o once again maayong gabi sa tanan.